Dili di ay sayon dawaton ang kaluwasan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kung moabot na siya, kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Kay mura kuno siya kalayo nga muputli sa puthaw. Niya ang unahon ra ba niya putli ang kasing-kasing sa mga pari. Ngano sa kang pari man sa giuna. Ay ibutang diri ay. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari. Ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Mao di ay kay ang pari di ay mo'y unahon niya himo nga bulawan. Beko na be, lingi ay mong tupad na bulawan na ka o lapok. Ano ba to'y drama sa una sa DWHP ba to nga bulawan sa lapok? Nakakuan mo na nakabati mo na drama ha? Mas una pa kong natao ninyo. Bulawan sa lapok. Nga nasa to'y usa nga hayop ka man, muhilak ka usab. Ganana. Kamu ba, TV manggod inyong tanawon sa una, amo in taon dito katurmang radyo nga asahi. Niya, butangan dahil atong ibiridi nga green, kay mo to'y kinabaratuhan, niya inig baterya, niya inig kapunder, dukdukon, ibuwad sa adlaw, inigbalik ni Mogson, mutingog karaat kay blabdot no dunggan. Daginoton yung katapusang tingog, bahangton mag-agas na ka ng murag tubig sa baterya. Abot man tayo ni noong way labot sumi. Bulawan lagi. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon sad si Simeon. Mauna ni siya ang manluluwas. Gani, nakaingon si Simeon, Lord, patiyan na lang ko, kay nakita na nako ang manluluwas sa Israel. Pero pagpanalangin niya ni Maria, kay propeta man si Simeon, gigamit ang iyang bakba, kasing-kasing, o hunahuna sa Ginoo, aron mo proklamar, unsay mahitabo. Giingna niya si Maria, kini siya maoy ilhanan, gikan sa Dios, nga supakon sa daghang mga tao. Dili sayo noy kanabitang musulti ka nya supakon ka sa daghang mga tao. Ako bitaw karon na nagsige nako og wali nya muranag na sikat-sikat na dinhi aning social media. Aporting daghan na musupak ko Daghang kay musupak na sa daghang mudaig pero daghang musupak. Ngailingi ay mong tupad ing na wa ka mo supak ni Father Siano ing na kano yang ano sige pa malagi mo pa colors buhok. Sige pa malagi mo badli sa na inyong kilay supak ko. Ayaw lang na padiroy, ayaw lang na supak mangyapon agad. Parehal ko na sa Ginoo, maingon ang Ginoo nga ayaw na panglibak. Ay Lord, igud mapugngan Lord oy. Ayaw na pangasaba ang mga bata. Ay Lord oy, mga siaw man kayo Lord oy. Mao man na mga pagsupak. Lahi sa ng pagsupak nga makig-away gyud ka. Pariharos na hitabo sa Senado o sa Supreme Court. Ang Senado girepresentahan, awa man sa tingali girepresentahan kay gisingle out raman si Speaker sa Senate nga murag maoy nasuko sa proklamasyon sa Supreme Court nga kadtong impeachment nga gi-file against sa Vice Presidente niadtong 2025 is unconstitutional. Nya niingon dayon ang Senate President sa to judicial overreach. Nya ang iyang solusyon nga gisuggest mas maayo pa og mag-charter change na lang ta. Nabiha ka din. Na siya.
Pero pulos baya sila nagbuhat sa ilang katungdanan. Kinsa kay dunay overreach nila. Kinsa kay dunay overreach. Nga ang matod pa sa akong mabaw nga na sabtan sa akong daghan nga gipaminaw diha sa social media, mga lawyers, nanulti, mga dili lawyers, na sa mga murag lawyers, akong gipaminaw, ang akong nakita nga kasaligan nga mga argumento mao kini. Tulo ka branches ang atong gobyerno para sa pagsiguro nga magmalinawon ang atong nasod, why mag-abuso. O kining tulo ka branches independent from each other. Nya unsa may ilang connection, bahin sa balaod, ang Legislative Department, Congress ug Senate mao'y tighimog balaod. Ang Executive Department kag ipanguluhas presidente mao'y mo implement, mo execute sa balaod. Ang mo check, mo review kung sakto ba ang pag-execute sa balaod, mao ang judiciary nagipanguluhan sa Supreme Court. So ang tanang kaso kung nanay mga bagkabangi na ning mga tao sa Pilipinas, ang sangkuan na Supreme Court, the final arbiter, ang katapusan nga muhukom. Ug unsa may basihan sa Supreme Court, ang ato yung Philippine Constitution. Di sila mo gawas diha dapita. Sila mo'y dunay gitawag og gahom sa pag-interpret o pagpahaom sa mga provisions, katapusang litra diha sa atong Philippine Constitution. Sila mo'y dunay gahom ni ana. O nganong ang Constitution man mo'y basihan sa Supreme Court, kay ang Philippine Constitution mauna ang nagrepresent sa kabubuton sa katawhan, the sovereign Filipino people. Kay government, sa gito ingon na sa preamble, government emanates from the people, of the people, and for the people. Mauna nga, kung ang legislative, doon na sila himuon, sama sa impeachment, sila may gitagaan na. Din ilang gibuhat. Nya kay doon na may ni-react. Doon na may ning file og complaint against sa impeachment nga gihimo sa Congress, nga gipadangan to sa Senate. Connected man na silang duha. Doon na may ni-file. Asa man sila mo file og complaint, ang mag-anha sila sa Congress o sa Senate, nga mao man na sila naghimo sa impeachment, adto sila sa department, nga maoy, murag tawag na tog referee. Kaya ang ilarong kontra aning nag-file, kaning mga lawyers nga ning complaint against sa impeachment sa Vice President, mura man ni sila gaduwag basketball, nga laing team sila, nya laing team na ilang kontra. Ang mag-ari sila mo complain sa ilang kontra nga team. Ari sila sa referee. Kinsa may referee sa ilang duwa karon sa balaod, sa impeachment. Ang Supreme Court. Amo to ang Supreme Court ning ingon, kaduhan na gid siya ingon nga unconstitutional. Ni file ang Congress og resolution. Ang sana kaning ni-appeal sila. Kaduha na gyud sulti, unanimous gyapon ang desisyon sa Supreme Court nga unconstitutional. Karon ang reaction sa murag posible mga suggestion sa wa kauyon sa Supreme Court decision, usbon ang konstitusyon. Dili. Og wa ka kauyon kay nag-overreach man tingalit og tinuod nang ga-overreach ang judicial overreach ang Supreme Court, na masanas konstitusyon na pwede man na pailan og kaso. Kay nagtawag man na sila grave abuse of discretion. Nya kay ang naas konstitusyon, ang Supreme Court justices
impeachable officers man na sila, muram sa nagpresidente o vice presidente o sa pato ombudsman ba na, impeachable man na sila. O di ilang i-impeach nas konstitusyon. Dili usbon ang konstitusyon kay maayo man ang atong konstitusyon. Ug unsa may nahitabo nganong naingon ani nagkabangi na tungod ni sa pag-deny sa kamatuoran. Ni ani ining mga branches sa atong government na ay daghang bakakon diha. Na ay daghang bakakon. Ni amagayron din hinanimba. O amagi siguro kining gawali apil ni. Nya anha kita magkabangi, anha gyud mga guba ang atong relasyon kung dili na ta mudawat sa kahayag. Ang kahayag maunay mutug-an sa kamatuoran. Ang kangit-ngit maunay bakak. Unya kun atong tabunan ang kahayag, ang kamatuoran, pinaagis ato mga bakak, anha kita magkagubot. Mao na karon nagkagubot na sila kay mga bakakon man na sila. Dili tanan, pero kadaghanan. O kinsa may mas bakakon nila, kita nalay mo determine kitang katawhan. Unsa may mga timaan nga bakakon ang usa ka tawo, mag-usab-usab ang iyang desisyon. Mao ginay kinaiyas bakak, mag-usab-usab. Unsa may timailhan na ang tao matinud-anon, di mausab, permanente ginayang baruganan. Unya kay ang Supreme Court, wa man mausab ang baruganan. Di sa ato pa, duol-duol sila sa kamatuoran. Pero ang Congress, nag-usab-usab, doon ay gipile nga tulo ka impeachment, wa aksyon ni ay gipile nga tulo ka buwan, wa aksyon unya doon ay gipile nga ikaupat katunang impeachment, wa kaabot og 24 hours giaksyonan dayon, final dayon. Di sa to pa nag-usab-usab ang ilang style na ay gaunang impeachment tulo ka buok, wa aksyon ni gipakatog lang dito sa Office of the Secretary General. Unya, ni ay impeachment, ni abot og alas 9 buntag, pagka alas 7 gabi, final na. Mao nang nakaingon ang Congress nga, dili na mao. Nganong inyo mang gipasagdag na po, tulo ka buwan, ang gaunang impeachment, unya ang ikaupat, inyo sang gidali-dali. O giklaro sa Supreme Court ang parameters nga kana mga legal na nga matters, di na lang ko muhisgot ana. Basta, consistent ang nagpuyo sa kamatuoran. Nilingiyay mong tupad. Ingna, di ba mausab ang imong pagpalit og slot? Na dili mausab, permanente na. Kay ubang ra ba nato, mupalit lag slot, basta dunay pangayoos Ginoo. Kay daghan baya kay namalit og slot nga, ning lambo or nasulbad ilang problema nya moingon mo palit kog slot kay na ako'y pangayoon unya gawa nay pangayoon di na lang sad mo palit kog mudagkot kog kandila kay haron maayo ko sa akong sakit unya gawa nay sakit di na lang sad mudagkot mudunit ko sa simbahan kay na ako'y pangayoong grasya unya gawa nay pangayoong grasya adi na ko mudunit. Napamanggani uban, musubay-subay pa yun. Ada pa dir, dako na kay kong nadunit sa simbahan, muhunong na kong dunit, May kayong ingnon ba? Dako na kay nahatag ang Ginoo nimo. Unsa kag moingon sa ang Ginoo, muhunong na lang sad ko. Hilas kayo ba? Naman ko'y madunggan ingon ana. Naku nga naman mo padayon lang kag dunit. Ay sus pa dir. Sukad pas una, sukad pas amo mga lolo na nagadunit na gimi anang simbahan. Karon mo muhunong kog dunit Naku unya kag ang Ginoo mo'y muhunong og hatag nimo grasya. Sugot ka. Muhunong na siya hatag nimo hangin. Kay purti na daghanang hangin imong gihanggap. Imo yung Ginoo hunong na lang kog hatag nimo hangin. Unsa man? Hilas kay ta ba? Muratag dunay bay tulo sana murag ang Ginoo murag dunay utang nato nga kun boton una bisag idunit pa na nimo imong tibok kinabuhi di na kabayad sa nagpasakit nga Ginoo para ta maluwas gikan sa impierno hilas kay tas tanan
nga magsubay-subay sa ato kunong na-donate, murag diin ra bagikan ang atong gipang-donate, gikan ra sa Ginoo. Maubitan na kaning atong mga hala dinhi, unsa man ni atong tawag ani, mga gasa nga gikan sa imong kamanggihatagon. Kinsay atong gigasahan? Ang Ginoo. Diin gikan ang atong gasa, gikan sa iyang pagkamanggihatagon. Muna palit mog slat, palit mog slat. Kay gikan ra sa nas Ginoo. Kay di na gani mo palit og slat, patay mo diha.